news alang sa mga boat mo ato sa Samal Island kay miubos na ang plitehan sa barge gikan og padulong sa Davao City. Atong saro ng detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Yasara na sa 20 ngadto sa 800 pesos no ang ginaog sa fare rate sa barge diha sa May West. Kini atong sayron. Maminus-minusan ang gasto sa mga mosakay sa barge patabok sa Island Garden City of Samal gikan Davao City ug vice versa kay miubos ang fare rate epektibo ni adtong July 7. Sa bagong fare rate, anaa sa 20 pesos ngadto sa 800 pesos ang ginaog sa single depende sa sasakyanan. Ang light passenger vehicle nga dunay upat ka sakay lakip driver 275 pesos na gikan sa 325 pesos. Ang motor 110 pesos na kaniadto 130 pesos. Ang tricycle tag 220 pesos na ang singil. Ang pinakadako nga ginaog sa fare rate mao ang heavy equipment trailer nga 40-footer nga dunay duha ka sakay lakip ang driver. 4,400 pesos na kini gikan sa 5,200 pesos pero nagpabiling 25 pesos ang walk-in passengers. Kasi ka ba? Ay, salamat mi kasi kadto ba yung saman. Oo. Brato na ilahang single garanta. Wala na may atubang sa kamera ang management sa May West sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Diha mangutana unta kita sa rason sa pag-ubos sa plitihan. Hinuon, giauhag nila ang mga pasahero nga i-check ang updated nga mga fare rates. Sara ang uwahing adjustment no sa ilahang fare diha sa barge kanang fare rate is May 25, 2026 pa. Ug sumara sa staff nga atong naistorya miarang-arang matud pa ang sitwasyon usa na diha ang pag-ubos sa presyo sa lana maunang ilaha pong ginaog ang ilahang fare rate sa barge. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.